Oh shit, here we go again. Tama, ato dahil kong mall karon. Sunday rest day. Chill ba? XX ba? XX. Ngawa sa ano, may saktong biyahe. Hantak ta. Kay pabalusa ko kay daugan biyahe itong niagi. Marunong kay ka, klase ka. Si Ipat na doon turno karon no? Ungo ba yung kanan? Dubli kayo mo maningil? Oh, budak na budak. Oh, dari patay. Oh, kan, mari. Oh, daw ko. Uy, ayang, isa ulog. Bang. Tabla. Oh, mari patay. Oh, tabla. Uy, Pat! Tuwag ko. Saan? Biyahe pa ka o mantak pa ka? Tingnan naman. Sakay mo? O dili, mukamang may. Gitawag natin ka. Siyempre mo sa kay may eh. Puripot mo kayo mong pamasahe? Klase mo. Anya, pila may hatag ninyo? O depende ni mo kung pilay pa ngayon ni mo. Kamugi ako giagad kung pilay hatag ninyo. Klase. Ikaw may naman sa hero. Pilay pa ngayon ni mo. Ikaw gani, kaya ikaw may pasahero. Pilay hatag mo. Ikaw may driver. Pilay pa ngayon ni mo. Klase na po ka. Stop! Kilo boy. Sige, muglalis. 20 naman ang minimum karon. 20 naman di. Ay, tara. Aw. Naram na na. Taghana po yaw eh. Kaya, balik lang ya. Bang. Klase nga, kuha na yun. 1 week. 2 week, mo yung dalanan eh. Bang. Say. Ayo. Oh. Sama nih. Meron na kami nos kaskuha ba? Ano nga rin pamasahin mo? 20 naman kang pamasahe. 20 man na. Nabuang na. 20 gani. Hindi kay duhaman mo. Kulang kagwan 20. Saman, mudungag makagbayad o magkita ta sa barangay. Oh no. Tingnan may kag-record ha? Giwarning nga na ba sa barangay? Kalimot ka. Wait. Ambil na lang ng sinsiyo eh. Ari na lang mo oh. Oh. Pila na na? 40. Oh. Oh, ano ba? Ano yan, may isahan ko ba? Pero di nakakasakay sa pang motor ha? Yatik. Dili jud maila ng libat ba? Yatik. Hey, what happened? Tabla. Bahala nagbukoy, basta laber boy. Bahala nagtakoy, basta laber boy. Bahala naglikoy, basta laber boy. Kung